Bisan pa sa pandemya nga nasinati karon Ube Festival sa Bohol gipahigayon. Ani ang report. Baligunhon, iniling, tamisan, kabusok ug kinampay. Pipila lang kana sa mga variety sa ube o yam o ube sa Bohol nga mapalit sa 21st Ube Festival nga gipahigayon dito sa Tagbilaran City. Gisaulog ang Ube Festival ubos sa new normal. Sa dili pa makasud sa venue, kinahanglan pang magpaubos una sa health protocols. Required ang face mask, pagkuha og body temperature, pag-fill up sa health form, alang sa contact tracing, maghugas og alkohol o muagi sa foot bath. Mapalit dinhi ang mga ube sa 70 ngadto sa 90 pesos ang kilo. Makapalit sab ka og nagkadaiyang ube products sama sa ube jam, ube cansi ug ube bread. Gani doon na sa mga tanom nga gibaligya alang sa mga plantito o plantita. Gitawag nga ube capital ang Bohol. Mao nga karong festival miabot og 7.2 million kilos ang na-harvest sa lain-laing kalungsuran. Ang pinaka-importante yung pagdiriwang ng Ube Festival kasi binigyan natin ng oportunidad yung ating mga marginalized farmers in the province that they can sell their ube products and other agri-fishery products in the festival. Ang ube, lagot mon sa Bohol nga pwedeng alternatibo sa bugas ug mais na puno kini sa sustansya ug usa-usab ka antioxidant. Hangtod sa Pebrero 24 ang Ube Festival. Chelo Valiena, Balitang Bista.